Muna trabaho niya eh. Muna trabaho sa usa ka bata si Langga. Dilangga Vlogs on the mix. So, muni ang trabaho sa usa ka bata. Kuan pa ni siya mga guys, ang iyang edad ani 1 year and 1 month. 13 months. Round of 13 months. Muna unya iyahang ate dara, muni iyang ate mga kagalaan ate niya nara. Ikaw mag-practice, matulog na siya. Unya iyang kuya tanawa Pulugapoy. The name is Pulugapoy. Hapit na mutagas ang iyang buhok ug maayo kay mahadlok sa gunting. Namoy bata diha nga mahadlok sa gunting. Nara. Hadlok sa gunting. Ang iyang buhok hapit na mutaas ug maayo. Nara. Mutaas ug maayo. Nara. Patason ko niya ang iyang buhok ug maayo. Tanawa ko nun yung maayo ba na? Anong magpatas og buhok? Estudyante ka niya, magpatas kag buhok. Maayo ba gani? Comment.